and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sumpay ni atong sugilanon, Sala Ba. Mika man Mika nasad mo. Kay amiga mo does not necessarily mean nga need ming magmika sab. Api. Bad man na, Feb. Kung dili nimo amigahon si Dana, di na lang sa kumakig-uban nimo. What? You are choosing her? Oo. Is it because ang iyang lula ang nagasto nimo? Gusto ka ako ingnan akong daddy nga siya na sa ibo gasto nimo? Aron himo unta sab ka nga alalay nako? Gusto ka? Galanti mo kayo nga akong daddy. Malipay pa siya kay may muhimo na sa akong assignments. So, go na ha? Ako ingnan na nga akong daddy? Unsa? You two are funny! Shucks! Chillax! Why joke sa inyo, no? Lo! Abi, I'm poor sa ubang subjects, pero okay na ka ang akong memory. Naka-remember pa ko nga miingon ka, nga na kay usa ka kauban o niya dinhi nga atong amigahon kung mutunghan na siya balik. So, welcome, Cecil! Ay, flag na, Cec! Let's go na sa CR. Huh? Uy man sa CR ta mga to. Dili pa mo fall in line man ta. It's so init. Sakit sa skin. So, sa CR ta mga to. Let's go. Hoy, naa naman di ka dinhi. Uy, sige kog pangita nimo. Lain na eh. Daligi ko nimo apilon og pangita, abi. Kamo bitaw duhang akong gipangita. Daan pagid ko, anhira mo dinhi na ko makit-an. Ay, nangutana mo kong nanang nimo. Wa ko no siya kahibaw. Ganina pa day kanilaag? Nganong nangita mo ka na ko? Lo. Luod na yan! Ang kay wa ko kakita nimo. Nganong ngita lagi ka? Kay dugay naman tagwa makita. Gimingawon ako nimo. Sige lang. Salbakutam yan eh. Wamaligyan po ko'y labot, ani. Lainay ni, oy. Sige naman kung may labot. Bahala na siya eh. Tana, by Mars. Asa man ta? Muli. Manguli na ta? Bago pagani kami ngon nga, din nilang sa ta kay gilaay ka. Di na ka ganahan magduwa kay ulitaw na ka. Kay ugma, kay birthday na nimo. 12 na ka. Hindi pa man na ulitaw ang 12. Bata pa man na. Buot ka, ulitaw na ko. Hoy, andi na suko ka? Wa man. Suko tuod. Siko ay. Ingon siya. Nalimot na ko nga namo. Kaya naa na kay mga dato nga mga friends. Di na ka namo kay mga pobre man ni. Ingon gani siya nga. Magdato siya ni dako niya. Aron, mubalik ko no kaniya. Takal ka ba da? Ingon bitaw ka. Sorry na. Nabisi magod ko sa school good kay may mga projects. Unya, dubli man ang akong buhaton. Tulo pa gani usahay kay tabangan man sad nako si Dana. Tabangan man ako siya sa iyaha kay kapuyan man siya. Ingon man iyang lola dili mahimong makapoy ug maayo si Dana. Mao di bay. Ay nagkasuko diha eh. Hoy, Andy. Sorry na. Uy, musmile na si Andy. Sus! Magiti ko na eh. Magiti ko na. Oh, sige, idigitikon. Bahala ko na eh. Hoy! Uy, asa ka? Uy, huwata ko ba? Andy! Abi ko wag nalimot ka na mo sa hingpit sa imong igsuon. Of course not, Lola. How was Dana?
So far, maayo ra ang iyang kahimtang. Nalingon na siya karon sa iyang bag-o mga higala. Abi is a good influence to your sister. Mas mi-excel pa siya karon sa eskwelahan. Abi? Yes, si Abi. Ang apo ni Noy Juan nimo. Si Baboy? Baboy? Kisay baboy? Si Abi. Chabi man kinagaping. Murag nag-ugom sige. Jeric, that's bad, ha? Anyways, mo graduate na sa elementarya ang imong manghod sa sunod simana. And guess what? Second honor siya. Og si Abigail ang highest honor. Bright na itong babuya. Jeric, stop calling names. Dili ka na batang gamay aron mang bully pa, ha? 17 anyos ka na. 18 na next month, Lula. Oh, see? Ulitaw ka na. Ana ka na sa legal nga edad. You're too old to be a bully. Malingaw magod ko nga tubayan agad. Dili kayo mamuha ang naong kung sungukon. So, where's Dana? Can I talk to her? Oh, wa siya din karon. Tuwa uban siya mga amiga. Nagmoling. Moling, ha? Siyang edad? Moling na? Nasayod ka na. Batanon. Ikaw gyud ha. Gipasagdan ko na lang as long as her values are intact. Wag ko problema sa barkada. Barkada na dahil sila ng Abi, garo? Sure ka lang nga mayo siyang influence sa kumangon? Dili ka nga pabutan-buutan ra na kay naa siya makuha. Oy, murag ikapoy na ko aning inyong bisyo na. Lubalik ko sa parking lot. Oy, ato na ko dito magpaabot ninyo nga mahuman, ha? So, we don't have alalay na to bring our shopping bags? Alalay ko? Ha? Ay, di ba nga escort naman ko ninyo din, eh? Sugod na ba yung sakit ng tuhod kung sunod-sunod ninyong mga bata mo, ha? Sabi ko baga, mamili ra mong sinina nga masulob sa inyong graduation. Pero murag, wala, gituyok naman ninyo ang tibuok mall. Wa pa mo makapili og sulobon. Wa pa. Hey, di ba girls? Ato na lang ta sa next na shop. Basin namin maganahan dito. Ay, Ginoo ko. Ka mga bata ba ninyo, kahibaw na mong sama ini. Hey, kalahi na bas kabatanunan karon. Kahibaw naman mag-shopping nga sila ra. Leto! It's easy peasy ka ha. Shopping is life. Let's go, girls. Musod na tani ha. Come. Ay, ikaw. Well, Nganong gikunitan mo ko nimo? Ako ha, di ka bantay ko anang imong usa ka amiga ha. Sobra karte. Sosyalira kayo. Tingali bayag matakdan ka anang karte. Si Lolo. Si Lolo bitaw. Inumdumi nga driver ning apuha ni mo day. Ha? Why ika-afford? Oh, lagi Lo. Oh. Ay. Uy. Abigail! Oh, nanapit Oh, lagi na ana. Loboy, nakulo. Dali na. Sunod na talila, dali. Ay, bata. Pado na yun katiguan sa Batman. Haya. Dali na ka po yun. Sundo na ako kay tingaling malipat ko. Ug magkabuang na hinuon-uni ako pangita. Ano bang ako may kipauban ininila, oy? Nga di maginihilig na ako. Babay, magiangay ining bisyo, ha? Hey! Look! This one will fit you, Abby. Nice kayo, di ba? Oo, bitaw. Okay, sige na. Kuha na. Sayang kung maadto pa na sa upan. Ha? Dili ko eh. Namo ko si Nina. Katong gihatag ni Dana nako pag birthday nako. Ha? Daan ang imo sulubon? Bago pa man tukuit. Kausa pa man tumasulob. Pero nasulob na to ni Dana. O iya lang gihatag nimo, di ba? Right, Dana? Once. See? Tinubuan na niya. So it's old. Kinahanglan
man nga bago ang imong sulobon kay mo graduate pa ya ka. Mahal man na, Feb. Wa ko'y kwarta. It's on me again. Ayaw, uy. Kasapan kasi mo, Daddy. Ay, Daddy, mo no. Wa siya pakikunpilay ako magastos akong credit card. He's too busy to know. Oh, sige na, kuha na. Fitting manggod ka ayo. Kaya na, usap pa na. Kinahanglan nga mag-diet na ka. Kay mga daga na ba ta? Kinahanglan nga sexy na ta. Aron mo lingi nato ang mga boys. Febby. Oh, what? Did I say something wrong? 13 na ta. Daga na ta. Mag-high school na ta sa sunod abli sa klase and for sure, daghan na og mga gwapo nga boys, ana. Bawal naman ta, anak, Feb. Batanon pa man ng 13. Oh, come on. May anak naman gani ng uban dihang 13 years old. Febby. Ikaw, Dana. Pakita ko si mo na pilian, B. Let me see kung mo bagay ba nimo. Here, Feb. My gosh! Kadal! Musamot ka kaluspatan aon, ana. Dili na gani ka kagwapahan. Unya, dili pa kanindot og taste. Febby. Dili maayo ang imong giingon, ha? Pag-sorry today na. Pag-sorry na. Why? Kung dili ba ko mag-sorry? Would it mean friendship over? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!